Atumanan. So sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking digpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jonathan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Love Hurts. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano po daw sa iyang kaagi karon? May kaning usa ka lalaki nga taga Magpit North Cotabato. Ang atong matatampo regdal sa nga Jonathan. Go. Kachunitan, kuyop tayo na. Asam daw gaw lutot? Kuan good. Na may magani og humayron. Tabang ta aron atong mabaligya. Aron natay baon. Sige gaw. Nya, kita lang duha. Ato ni kuyog si Gaw Pago. Sige gaw. Atong apiton si gaw pago. Aw, kung wap pa ko niya pita, gubot yun. Suga. Sukol niyo ko ninyo. Ni gano, kamo rin mga kwarta niya ko dili. O, di piti. Gani kay mingon si gaw Jonathan nga piton ka gaw. Aw, Kung wapa, aw, kami rin tatong mutabang pagani. Ano mo si Ilalis ay? Kay doon na ta siya tong anihanan. Gaw Jonathan, sabat tumalon gaw. Ang saman kuyog ka na mo. Ha? Asam mo gaw? asa pa. Tabang sa tagpangani og humay. Aron nataybaw sa eskwelahan po. Oh, sige. Asam ta mga ni magaw. Adto ta sa Pikas Barrio. Sa ilang ni sulungon. Sige, tana. Okay na mo? Ato na ning akuto ng atong gani. Okay na ko gaw. Kako, okay sa bugaw. Sige. Pwede rin. Hello, mga amigo. Na. Kagwapa sa bata, oh. Mga gaw. Bitaw daw, puti kayo. Mga good boy, lagi kaayo mo sa kay nitaban mo og pangani sa humay. Oo, aron. Nguna, aron nami para palitog baon. Bitaw, mga Ang baon kwarta ko? ni. Miga, kinsa day ka? Anong midool mo ka na mo? Chow, Amu-aman ning kahumayan. Hala, niyo nga rin eh. kila, dali. Asa rin ka nag-eskwela, miga? Karoon lagi may kakita ni mo. Kasyudad man ko nag-school. Maot ay nga puti kayo ka. Insa day inyong mangangan. Ako si Lotlot, o kini si Pago. O kini usa si Jonathan. Ikaw, unsa may name ni mo, Miga? Love, love. Ha? Nakras ka ni Lablab? Oh, ikaw lotlot. Riyas, tita. Nakras mo sa ko ni Lablab. Ha? Crush ganiyan? Di ba Pago? Pago, Kuha kita ng kuko. Tulo di tani day. Kay crush mo yung lablab. Oh. Ha? Salamat kay nauman ako sa kong trabaho. Madto ko sa dam. Kay sure yun ko nga. Tuwa si Love dito. Saan pag yun lagi ko? Nania si Love din sa dam. Kupahagin ni Love eh. Ha? Pangga! Pangga! Gaw, lutot! Gaw, bago! Kamukon din na. Sakpan na lang style mo, gaw. Maguna-una magkaog ani sa gamoy. Aron makakita ka ni Lablab na maligo. Klaro kayo. O gaw, kay ibugod kay ko ni Love. Yay. Aw, ang unya bilang lablabaw. Inigdako na ko gaw. Ako ginapangyaban si Love.
Kumusta na karon si Love Love, no? Pila ka tuig na nakalabay nga. Wala siya pabalik din sa among dapit. Gaw! Gaw, Jonathan! Ah, Ako ibalitan mo, Gaw. usap na gaw. Niya na si Lablab sa ato. Ha? Kumusta, Love? Okay lang. Dugayan na itong wa makita sa? Lucky, Kumusta man mo pag-eskwela? okay ra. Ikaw? Okay na, Sab. Abi na mo, Love. Lipay kay ko nga nakita na pag-usap. Nga naman. Aron masulti na nako nimo ang dugay na akong gitago-tago. Ha? Unsa may mong gitago-tago? I love you, Love. Jonathan. Sa una pa mo ko nakagusto nimo. Katong mga gagmay pa ta. Mao ba? May chance ka ko nimo. Ang tinuod, Jonathan. Ganahan sa kunimo. Kung mo na, uyab na ta. Oh, sige. Ako na kang gisugod. Salamat, Love, nga nakagusto sa di ka na ako. Salamat, yung kayo. May kay nagkauyaw na mo ni Lablab, Gaw. Di pa isabi daw kay Kugaw, nga gisugot ko ni Love Love. Swerte yo kay Kagaw. Kung si Lablab ang imong masawa. Love, basig, dugay pa ta makita, ha? Nga naman. At doon namugod ko mo eskwela o college sa Davao. Ha? Kalayo ko'y. Malagi. Wako'y mahimo kay mo may gusto nilang mama o papa nga ato ko mo eskwela. Kaya hindi naman may kaliwat ito nga matabang na ko. Unya ka na sama sa kamabalik din sa ato. Base ni bakasyon ra. Kaya di ba na mahimo nga magsigi ko pa uli. Kaya makakimplit eh. Niaram ka din no? Dinira ko sa atong syudad mo eskwela. Amping din niya. Ikaw sad pag-amping dito. Ayaw ba pangita og lain ha? Di na mahitabo kay love kita ka. Salamat, Jonathan. I love you. Love, love. I love you too, Jonathan. Ay, kamingaw din yung malayo to sa tong uyab eh. Sige lang. Ako lang niyan tuson kay para ramsan ni sa mong kaugmaon ni Love Love nga akong gibuhat. Ay, salamat kay bakasyon agad. Makapauli na ko sa mudapit. Makita na gid mi ni Love Love. Ya, saban, kumusta na magagaw? Okay na gaw. Pero mo lagi. Mingaw na kay ko ni Love Love oy. May ibalita na ko mo bahay ni Lablab. Oh, ganun day gaw. Unsa may balita ni Love Love? Na naman si Laing Uyab, Gaw. Si Dondon. O minyuuno na maganin na sila. Unsa? Paselo ako, Jonathan. Ganong imo man gibuhat na ko, Love. Ganong nangita mo kaglaan. Dili ni akong saan sa panahon. Unsa? Dugay kay kang mo magpakita na ako, good. Di ba na yung naman ko nimo nga? Di ko basta-basta makapauli. Kay layo kay ang Davao. Unya kay namin ang uyab na ako. Pero may siyang mamisita na ako. Ug nagustuhan sa siya nilang mamagpapa. Mao na pugos ko sa pagsugot niya. Pasaylo ako sa kong gibuhat ni mo. Grabe sakitan ng buhat ako eh. Mga gagmay patah nagagusto na ko nimo. Nga karon. Mo nang imo isugat na ako sa kong pagpauli. Miniunon ka na ni Dundon. Ato na lang dawaton nga dili kita para sa usag-usa, Jo. Love, love. Mo lang ni ang timan eh. Maangkon man sa lain ang akong lawas. Pero ikaw paghihapon at nag-iya sa akong kasing-kasing. Love, love. Sakit kayo naunaon nga sa kong pagbalik sa mong dapit. Maunalay ako na sayran nga miniuno na si Love Love sa lang lalaki.
Wako'y bahimo gawa sa pagdawat sa kamatuoran nga dili gid para ako si Lavla. Dili na nakutob ug daghang salamat sa pagdagkading akong tampo. More power sa RMN. Mao katong mga higalan kaagi ni Jonathan nga taga Magpit North Cotabato uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga naguluhan, Love Hurts. Ang mga kaagi gibuhatan nudo sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sakabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi dining akong shot suliran. Tawagan ko ninyo sa pangalan nga M, 38 anyos, single, ug taga Hinatilan, Cebu. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi dining akong shot suliran. Tawagan ko ninyo sa pangalan nga M, 38 anyos, single, ug taga Hinatilan, Cebu. Kimito man. Wala kimito na. Ay, sakit akong tilon ba bubong, di ko makakatkat. Ay, ako na kat-kat god. Ikitig sao. Bitaw, kami nalikat kat em. Binuang, ikaw na hinong babae ang katkat. Lo, ibang anang ko ay. Hingat kat na ko Bisag lumba patag sa kaglubi. Bitaw, kusog yung kat-kat si Cristinoy. Lagi. Pero ako may laki. Sakit magunta ng tiil ni mo. Maong kami nalikat kat. Ikaw lang tigsaw. Kuan. Kapuya yun yung tao nga way gusto ba? Dagkan og katarungan. Killjoy kayo. Atin, kita na ni mga kimito na. Hoy, bantay bitaw mangayo ka na mo ha. Sige na lang, oy. Kuyog na lang ko. Bantay! Nana ko ikuha. Yan natin. Nasahon na nako. Yes, ko na kuha. Sawa ha. Nasahon na nako, bong. Good. Ay, lagkos nga paglabay, oy. Wala may siya glabay bato. Masayang ginang ibukuha kung di na ako masaho. Bungka gina. Nanasalain na mo! Diyan natin. Di na sabay. Tayo sabay. Kasakit sa kumata. Agay. Ano ka bay? Hala, may pagkapusa sa hinugang kay Mito sa pikas mata ni Embong. Ikaw master naglabay at tugod. Bayin, why di mo masaw? Sabi niya, inati ka nga, hinaya lang. Ikusog gini mo sa paglabay. Sakit sa kumata, eh. Di naman ko makakita. Unsa? Grabe kasakit sa akong mata. Nga diri mapusa gid sa akong mata ang hinog kay Mito. Nga giit sa akong amigo. Di gud ako sa mabuka dayon. Ug halos wa ko makakita. Paglabay og pila ka minutos, naulian ako gamay. Gibaliwa lang to nako kay medyo na-okay raman ang akong mata. Diadto pa tong 2012 na hitabo. Hangtod nga milabay ang pila ka tuig. Misakit na sa balik ang akong mata. Ug unya, sakit ang imong mata? o lagi ma, dili ka nito mo di atong nalabayan ni kay Mito. Oy, di ko mutuoan na im. Kadukay na adto. Ing nahinuon nga sa pagsige na nimo gamit ang imong cellphone. Ma, Okay, dili.
Grabe sad kay ka makapamuwaw sa pikat-pikat na cellphone oy. Pero may kalang kuwang stuhog ana. Na dugay pag yung kang mumata. Og dili na ka makapamahaw. Kapistik ray imong imnon inig mata. O di mapas mo ang labas nimo ana. Nya, mata di mo sakit eh. Sa sinelpon, usasad na, mao na nakaingon. Usahay, malimtan pang kaon, kay sigig toplok ang cellphone. Na, basta dili na nimo undangan bisyuhan nimo mabuta kagyod. Mamo sa doy. May tambal pala si Pondia. Baywag? Nah, ambot lang ka ha, kung naaba ka si mama na. Wali ka mangayo si mama. Ganahan pa kang mangayo ah. Palaban gani taniya kay sakit na siya akong mata. Yaw-yaw ang hinoon ko. Wala na ko masulti sa uban pa mga gibati na ako. Sa mo tagog kasabaan na to. Unsa mo nagibati ni mo ha? Gawas ni akong mata nga magluha sa kasakit ba. Paningitol kong bugnaw. Nya mo iganang ikaon. Luod king ako ginhawan. Magsige kong pangluha. Nya mura kong kasukaon ba. Suwo kay ngitan na og hayag. Pingot pagiking akong ilong. Sus, si mama unta ni mo imong gisultian ana. Lain na sa lagi ko ron bay. Di na ko garag saba. Nya saba magismama ko. Maglagot ko. Unsa? Pero duda mo ko na imong gibati. Bay nga pas mo na. Unsa? Pas mo? Nagatrabaho na unta ko. Apan usahay, way gana itrabaho nini akong gibati. Kay usahay, musugmat manggod siya. Ang ako mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana. Magsigi og sakit ang akong mata karon. Tungod ba ninyo itong 2012 nga naigo sa hinuga kay Mito ang akong mata? May nadaot kang nerve sa akong mata? Ikaduhang pangutana. Hilig sa kumugamit og cellphone o tagdugay ko matuog. Mausab ka kini ang hinungdan sa pagsigi og sakit sa akong mata? Ikatulo pangutana. Usahay sab, malimot ko og kaon sa hustong oras. May usahay gani, nga kausaragid ko makakaon sa usa ka adlaw. O moinom lang kog kapistik. Pas mo na sab ka ni? Ikaw pa to katapusan. Kung pas mo man okay lang ka ni nga tuuban? O kinahanglan magid nga moadto kog doktor? Kung mo sakit, okay lang ba nga magtumar lang ko permi o mipinamik? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini nga akong suliran. Anen sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usam nako ka psychiatrist, mga problema sa mga ginadiling drugas kay usam nako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o direba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Biling Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is what is meant for you will not pass you by. Unsay para nimo imo gyud. Kung dili para imo, susaw mo abli ang pultahan nya di maabli. You try to look around nearby. Kinay pultahan nga sayon ablihon para nimo. So dili tam kumparar sa uban. Kanya-kanya tag diskarte ning kinabuya. Di man ta pa nagpitaka bay. Na kay millions na sa ko'y kwarta pero dili lang millions pero enough sa akong panginahanglan. Okay? Nga atong magtatampo karong adlaw si M. M raman ay ang gibutang sa kaning M, no? 38 years old, single, taga-Hinatilan, Cebu. May tungkol siya problema sa iyang mata ba to? Yung mga bati yan to sa kasama. Kaya may mga taga-Hinatilan. Mga kaburnay, isa to yung among gisyutingan dito baliste, nalimot ko dito sa bukid sa Hinatilan. Parinti nila ni Derek, nalimutin ko sa apelyido. Sorry kaya, di na ko kainomdom. Anyway, salamat kayo sa inyong pag-abi-abi namo diya sa kining Hinatilan ba to or sa basta diyan dapita sa Hinatilan. Ayaw po paminaw na lang gay, no, mga taga Barili, mga Linda Ulindag, yung mga taga Lupa, Serbano family, mga taga Pitos,
mga Bamunyo family, Larudis ug Ruben, mga apo ni nang Silis ug Berto diya sa Kalindang Karkar nga taga Lantaon, mga Alcosiba family na. May natog makanta tog usab si Ninya ug si Genevieve, no? Mga ito sila manganta. Mga Satori family, mga taga Lantawa, no? Nanay Luz Bastatas, mayong pagpaminaw. Mga taga Pinamungahan, Prido Tikay, hilingan ni Winnie Rosurus, o mga Ginoo. Naaday dia si Dexter Magaliano, dihan dapita, no? Tito Rindon, Idric Capiral, Richie Franza, Patricio Kuyon, Uy, o si Jot, no? Chongbian. Ako mga kauban sa Cebu Maginoo Lions Club. Payong pagpaminaw, okay? So, going back to our center, si M. Punto medikal ang problema ni M, no? Unang pangutana, magsigig sakit ang akong mata karon. Tungod ba ni atong 2012 nga naigo sa hinog nga kaimito ang akong mata, may nadaot kahang nerve sa akong mata. Posible nga may nadaot sa imong mata kay kanang trauma, mabitila usahay magkuan ni siya kanang retinal detachment, kanang uban ng mga boxer bitaw maigo ang mata sa suntok, mga kickboxers, mga contact sports, posible madaot ang mata. So kung naigo og kaimito, bugat pa yung kaimito. Labi dako-dako nga kaimito. Naigo ang imong mata. Ako naigo akong mata sa una, siatom, pero wala man po dinon ko mabuta or samad sa kilid ra wagi sa sud. So posible nga naay nadaot nga nerves. Doon mo nga to ni Dr. Edward Tan or ni Dr. Jojo Aquino. Edward Tan na sa maternity hospital iyang kuan dapit dool sa Vicente Soto, o si Jojo Aquino na si Cebu Velez o sa Pepitol Socor, no? Kompleto ni sila mga kahimanan dia, na sila mga microscope o mga magnifying glasses nga musuta kung unsabay na damage dia sa imong mata, o di know what to do in case na ay damage, no? Okay, sunod nga pangutana, hilig sab ko gamit og cellphone og tagdugay matulog, mao sab kaha ni hinungdan sa pagsigig sakit sa akong mata. O ma-eye strain ka ng sigig cellphone, no? In fact, usa sa mga hinungdan aning mga bangungot o kanang mga mamatay lang matulog kanang magduog og cellphone. Nabay anay radiation, I'll tell you, no? Kanang mag-on ang TV hantod magbuntag, maglimot kag off, dili na maayo, ha? So, naanay i-emit nga radiation ang atong cellphone nga 24/7 na lang naa sa pirming atong kuan. Nabay na natural nga limit ang atong vision, no? Kinahanglan po ta og ma-refresh, ma-rejuvenated ang atong mata, makapahulay, no? Na dili lang kay permil na nagtutok og whatever nga imong gitutukan na computer or mga unsa naman lang diha, no? So naay mga glasses ron nga gina-advertise nila, ganang dito aglag polarized glasses, no? Kan prevent ang mga ingon anang sobrang ko labi nagdiya ka sa gawas, tutok ka ng sunlight nga ikuan kayo, so maka-minus ni siya sa inonta damage sa imong mata, no? 20-20-20 rule, no? Mulingkod ka og 20 meters from a distance nga imong tutukan, nya mga 20 seconds pod nga imong ikuan ang imong mata, dili na kay magsigi ka og tutok sa imong cellphone or sa imong computer, ha? Nabe po na siya psychological effect. Ay kon ang radiation magod, maana siya inonta effect, makakuha ni siya eye tension, uban siya makakusog headache, ma-eye strain ka, ha? So limit do po kay mingon nga ayon na gamit og inonta gadget, no? Limit lang, dili na po magbuntag magdulog ka ng imong cellphone. Ikatulong pangutana, usahay sa malimot ko og kaon sa hustong oras, kay usahay nga kausara gyud ko makakaon sa usa ka adlaw og kape stick ray akong imnon pasmon masab kani posible. In fairness no, kuan ka ng bitaw na mga media lang ko, no offense to the mga Ilonggo, say kung may komedya gud ta dito, serious kayo nga yung bugay le nga to sa amon to kada bagting kaon dayong Cebuano daya mugiro lang ka nganong daot malagi ka sa syalan ba di ko daot nga sa amon isa ka adlaw ka isa mo lang bagting, so pareha ni nimo 1 day 1 night lang ka katulo ta mo kaon sa kadlaw dili kay bisag duha maayong sudan kaon lang yun nga natay protein, carbohydrates, mga unsa pa madlang mineral nga kinahanglan sa proper functioning sa atong lawas. Di kay kausar ka mo kaon, posible pang mahitabo nimo mo-develop kag ulcer, no? Kay mo galing ba yan ang atong tiyan sumusugot ta og sa dili, ha? Dito mingon ayo sa lihok ron kay wag gikaon, sige naglihok
lihok niya unsa may tabo magsingin siya galing niya way sod kay wa ka mukaon magasgas anto nang magka-bleeding kada sa sod o develop kag gastric ulcer or gastric problem. Alright, sunod nga pangutana. Kung pas mo man okay lang kaha ni nga tuuban o kinanglan bagyod ng ato usay tuuban ka ng nga pasuhan mao man ang tuuban pasuhan. Kung sakit lang ang mugtuman lang kog pirmi og mefenamic acid. Kag mefenamic acid is non-opioid analgesic, no? Parehanig paracetamol, ibuprofen or acetaminophen. But kung ang imong problema nagka-ulcer na ka diha, di madag mefenamic acid oy. Muwa ang sakit no mabalik gihapon. So, wa koy ka komentaryo ng tuuban pero kung ang pagsuta sa amin imong ihi, tai o labi nagma-endoscopy ka nanay gas-gas imong tiyan kay di ka pirming mukaon, mga antacid, no? Antacid. So may mga examples ng acid, daghan, ang crimalin, female ace, may lanta, mga ako may balan mga antacid or proton pump inhibitor, no? Like sa may mga omeprazole, no? Mo na akong may numduman, no? Mo na hatag na mo kung naay mga gastric problem, no? Di lang ko mo kumonteryoan ng tuuban kay basig na masuko na ko ng mga pit healer or mga doktor diya sa barangay, no? Kaya you continue sa inyong naibalaan kay di lang po ko mo komentaryo kay di man na mo ay among gi-estudyuhan sa College of Medicine, no? Alright, so hinaut may nakutlo kang pagtulunan diya sa Hinatilan, Cebu, no? Silingan nila ng Dexter. Lamat tayo Dex sa bugas ng imong gi-deliver sa balay ha. Na sigurado na kung nakoy makaon susunod ng mga simana. So once again ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan. Thank you very much sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga radio program sa Aramen. Taas kitag greeting din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Aramen. Daghang salamat ug maayong adlaw.